Hi guys, mayong gabi sa inyong tanan. So karon guys, magpangas mailan ni mama kay ihatod na mo ang cellphone. Wa ko nakakuan kagaron pag video kay ang bata nagmaot-maot na mong bata guys. Dili ko butang. Na naman si Koreana magbantay, si Robinson dito agluto sa sundaan sa panihapon. Amo sa nigihatod ka jud ang cellphone ni mama dadto kay para maka-video pud siya kay gagapon wala siya upload kay brown out man dito sa bukid. Tiki daw mo yung titang tiki. Tiki daw Ya kagahapon guys. Naay parcel nga naabot para ni mother. Ya gikan ni Ate E, daghang kayong salamat Ate sa mga blessings nga imong gihatag sa para po nila ni mother. Daghang kayong salamat. Nagamping mo kanunay diha uban sa imong pamilya o daghan pa ang grasya nga moabot sa inyo ha. Ya si Dudong, nayayay si Dudong ganiha guys. Ayay, naluoy kayo di. Sabi si Undi. Di. Tanawa mong bibi guys oh. Nayayay guys oh. Okay. Go. Ayaw. Ipatas. Dala nila mo? Sabar. Kapaingon. May balbal diha. Sila ni mother guys. Nga na day kurinti. Ayo. Hindi sila mga ordinaryong kriminal. Nagdigid-digid naman lagi ka. Dahil parcel ma. Parcel. Di ka na ni Ate E. Dahil sana yung video pa. Sige pa. Kompleto ba yan? Banteng kamu Kompleto. Walang lapis, walang kulang. Ganyan, nagbalik ng kurinti. Pero pa. Gahapon naman na naabot. Pero wala na ko nakuhan kagahapon. Kaganiha kay ang bata nag Pasiga sa suga. Pasiga suga kayo ron ma. Kumusta na lang bata? eh nagabaan naman to ni Alan kay paghihipi ni Alan ay hapa. Nagabaan to ni Alan kagahapon sa dito sa ila tata kay gikan si tata nagtrabaho aw si Alan nagtrabaho nya nasugat sa bata ba ang kakapoy. Nagsukaha nya nagkalibang. Bagay katingalan mo sa tunamay na ba yung kauntaan sa Na kaluyan sa Ginoo pag kuha ni Alan kaganihag nahuyo pa ni Alan ay hapa. Dili, may gani kay nagkadto sila ni Manang dito sa balay kay nagburna wa man lagi kuha nag-upload sila. Ang iyang upload wala na on. Wala. Namigay kay nagkadto sila dito sa balay. Ang kumanang pahipisan ni Alan manang di kay si Alan naman gidadto. Na paghuman ay hapa na katulog. Ang pangatulog na demo, nahuman na demo panihapon. Wala man din may panhapon. Kay? Ba man din naman mo panihapon? Wala na din pang kaon. Ha? Huwag ita. Pag video dayon ka. Di niya naman ni Ate Igi care of sa ako kay para nga dili na po siya maghatag og address. Aman akong kuan. So may ikaw na bidyohan na dayon pero matanaw ni. Ayaw siya ra mag-video danha, dili na ko mag-video danha kay iyahan na siya na mag-video danha pag unboxing. Inyo na. Kuwarag sa ako dito rebe. Ay natong linabhan ni guys, uga naman ni kay ugma tinglaban na sad Ato na ning i-area dito sa ubos kay para makuha ko. Ang tubig dito. Wala man. Hindi na pasaw. Agas among tubig danhi dito. Abi gay na ko kaganiha og. Agas maganyalin. Apet. Mas mayo kay nag-agas. Basa. Oh. Kalipay gid ko kaganiha guys kay nag-uwan kusog. Kusog gid siya nga kusog nga uwan. Jesus kadyo tra kastanan. Wa Kasi gid lagi na kunda. Basta din kadto to wa gyapon. mo minaka kuan tubig. Ang papa mo guro na shirt pan mamaw. Kang itol na tingali. Kay ito na. Ako kinabot din na kusog pamanuan. Ako nani, muna akong linabhan guys ng kuan na bilin danhi. Wa naman ako nahalay. Nagibili na lang ako danhi kay para nga kuan. Bili na ko din kay kuan. Nawa naman ko nakapangas kagahapon kay
Kagahapon ako kapangas kagahapon kay What? kana ang Ana day. nagadto man may ilo ni tata kay buntag pa gitawagan ako ni tata. Nag-upload pa man lagi ta di mo to nga naka adto mi didto nag-abot sa ate kay nag-upload ko na out kuno dinhi. Ang akong tanan to nga ako ipakuha nila ni mama dinhi ug ni papa si Riri. Daw bi kinapakan sa tambubuan diyang lubot apil yang tiil. Upat kabuk yang paak guys. Sabi kadaghan siya yung paak. Naamang gani asa bato dapit nga. Magtiayon dua kabok nga matay paas putyukan. Na agingon siya nga ngul-ngul na. Ingko patawali sa na ito ni papa. Ah, nakapatawal ka? Gapon? Ah, wala na. Kapatay. Napaakan siya tambubuan ka dito masa sa payag naglampas-lampas. Sis, gitamag-tamakan naman rin siguro niyang balay sa tambubuan. Oh, Ay, naray mong cellphone mo, oh. Kailan mo? Oh, Rio, pala ito, oh. Andam Sarap. ka. Kami masak na lang po din guys. Kay, di ko naka, Naman tubig. kuhan ka ganiha kay. Sang bata, de, gig pabutang, de, gig kasabot ang libati sa bata. Ako nahadlok ka ganiha sa bata. Kuhan. Madritso ng lawom ang mata. Hindi ka ba yan ang gainda ng gaba alabi na talibanga? Tawalan dito. Na. Di gid siya pabutang. Ay, pa yung tao nakakatulog. kapoy si di ka si alang kapoy dili na katabo ang bata. Wag gid sad man ko makadumdum kagahapon kay nabisi man lagi mi didto nya si Cyril man day kay Eh, nagbasing nagsugat siguro to siya pag abo pag pag sa to si Undoy sa una di ba? ay lain man lagi ning bata ganiha kay nagbakla-bakla ba nya mo pag abot nila ni Alan di kay nakita kay nakas video nga pag nagsugat mga isa dito ni Manang nag-amin. Mao gani lagi. Nakuha na ko sa video ba? Kanas dudoy. Pagkakuha niya ako nas dudoy ba? Kanay mo mangod. Kana si Riri di ay. Katawid. Ay di na usa ba dito siya niyan di ay. Kanunong ka rin nga Kuan? nakatulog si dudoy sa imong payaga dito pata. Payag ubos ba? Nya nagatumi dito sa ilan ni Buto kay nagtanaw mi sa nang bunga ba? Mamon. Iyo, ikaw lang may nag-aagi dito sa ilagon. Niya yung bata ni Buto diya sa diskanso. Uli na mi guys. Galo na mo na imong labunon. Ang nilabhan kay ugma magdalo na po mi labunon din uli na mi kay gabi naman. Salamat kayo dito sa inyong gatod. Good morning guys. Nagkuan na lorang na ang hangin. Nya kagahapon gabi hapon magi ko naka-upload kagahapon kay mao lagi na ay gibati sa bata. Nya naatay na puwak nga avocado guys. Nagbunga na tong avocado dani oh. Gagmay pa nga naay nahulog isa ka buok. Matistingan tanig unsa ba kani nga klase nga avocado di ba ni gamuton, murag gamuton gid siguro. Di ba ka ni kuan. Lami ba ka ni nga avocado. Dili siya evergreen kay pulas siya. Ato sa ning pahinugon na bunol naman na. Gahapon kusog kay hangin. Nya kagahapon pud ako naka-upload kagahapon kay mulagi ang bata nag suka kalibang kay nagabaan man day ni kuan Alan. Pag natay hupin ni Alan ay pa yung taon ang bata nakakatulog. Dadong ko na unta to sa ospital kay na kuan ako sa bata ba kay nang luot ang mata. Ay pa nakakatulog, ay pa wa na naglibang-libang. Ay pa nakakatulog ang bata nga huyo pa ni Alan may gani kay dinhi pud sila ni Alan kay wa man gid ko makadumdum nga kuan agdadon unta na ako sa hospital kagahapon kay aron makuan kay delikado baya kay suka baya unya kalibang na, pag natayho pa ni Alan ay pa taon ang bata nakakatulog. Itong harbison na itong pipino guys nakuan siya okay nakuan sa hangin
Basta gani guys na agbation sa kuan sus ginuko kulbaan nagidenta. Nagidenta pa kuan basta na nagbation sa kauban sa tong balay. Nabi nagid kay bata. Itong pipino guys. Kaanhi sila ni Alan danhi mga alas 11 siguro to Nakadumdum ko kay yung nagsuka kalibang maning bata nga wa man ni kuan. Ang kumanang para huyupi sa ni Alan di. Ay ha pa yung tao ng bata nakakatulog di. Pero pag matag manyaha pa siya kay o pa man nakarecover yung lawas. Amo to tiod-tiod na ko pakaon. Pero mo lagi dili siya pabutang. Siya pabutang. Nagsige lagi kukugusa niya na hantod nag hapon. Kay ga manyaha lagi. Kanya tong kapayas guys, ugahi nun siya pero dalag na kayo siya. Ato daw ning panitan. Atong ablihon ni guys. Muning kapayas nga dwarf kuno lagi. Dwarf kuno ni siya guys. Nadili siya dwarf nga mo ni iyang kunod pink. Nindot siya nga kapayas ug tamis basagha niya. Tamis. Nga karon guys. Mga bata to nang gihimo sa ilang assignment. Say-say po nag-memorize nga to giabay-abay na si Dudong. Ay. Mahumang ko palit karon sa bugas. Sumadam sila ni Riri kagahapon. Ipahit na to sa bugas kay importante gid ang bugas. Na magpangas din sa bukid kay para manlaba. Taon kapayas guys. Pamit siya. Tamis. Na naman si Riri, nakaulit na si Riri gikan na nigway. Pangal kami sa bukid. Apa sa bukid, apat sa may bugas. Daw bahog din sa baboy. Tugbong sa mi guys kay palit sa bugas din ang palit din sa sabon kay para makapangabalik sa bukid. Mas kuryana baklay na. Guys, gikan na mi sa ubos, mahuman na mi og pamalit. Wala na ako nakabidyo dito guys sa pagtugbong ra. Palit ni bugas niya na atong bulingon guys o. Nya kani dalhin mi dito sa bukid. Daw kana pan. Lay. Subay birthday lay. Naday birthday? Ha? Sabon taon ni lay. Wa pa day ka magbuto lay. Pabutuhan na lay. Ang gisi na imong kuan. Si father guys. Mio, naday ka din ni Mio. Sige Nonoy, nag-agas nyo tubig pa? Nag-agas ilang tubig dani guys, na dani ra maglaba. Na si Riri di naglaba siyang kalo, gi-plaster na ni Vincent ang kuan washing nya. Wala pa mong bulingon kay si Momon ra magkarga kay di man makarga namo.
Bago na kami, hindi ko tuloy na. Yung clearingan na ni Vincent guys. Unahon na nila ilang mga uniform. Ha? Unahon ang mga uniform kay para mahalay na dayon. Yasa nang clearingan diha kay para nga makuan kay ang eskwelahay gid mo importante. Nya gisudlan na pod ni Riri ang washing sa tubig. Dugangi pa ni Riri. Magpalit ko daan sa sabon. Kaya para nga maka-save ka sa sabon. Kay dali ra nun siya mahuman kay tabangan man niya. Tabangan ni Papa. Tabangan na si Bintoy sa iyang lolo. Dali ra mahuman. Oh. Tabangan na siya ni lolo. Paglaba. Kani may tampo ni datong sinina ni Koreana ko kay eskwelahay biya ni niya dili man niya ko anoon. Pangas naman to danhi pa. Natulog pa man gud to ah. Aw. Pakuan pa to kad may ang katulog nga. Kuan. Kuan gid siya kagahapon nga. Sus. Kumbaan kus bata oy nga. Kalit Gigi. panglawom iyang mata. Jalong nang tato sa ospital may gani kay pag abot nila ni Manang kay nakadumdum ko kung nga huyupis ani Manang di. Ang bata kay ang pakagaba man guna si Alan guys. Di nagkakumpiyansahan si Alan labi naggikan na siya sa kapoy. Hag kanang kuan gikan na siya sa kapoy nya pag abot na niya nga kuan ana pakagaba kana ah. Patuyok na to Kana manoy. iyang bra dito na iapil na iyang bra dito sa kuan mga puti. Patuyok ko na to. Igo pagka tayo hupi ni Alan, nakakatulog pag mata. Nabinta na ka nagduwa-duwa na daw nagbalik ra pud ang kakuan siyang dagway. Amo to nga ako na lang gidayon siyang pakaon tigi-tigi na ko siya pakaon kay para dali ra mabalik iyang kuan ba. Kaluyan sa Ginoo to baskog na. Bulingon guys. Sa kuan. Nakapandabagan ni ko dadtong kuan. Unsa tong adlaw? Miyerkules man siguro to kunan laba. Pero hugaya pa gid na bulingon oh.